Maayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And welcome sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga bisita nato diha, nga kanunay nga nagtan-aw nato pero wala pa magka-subscribe, please subscribe and click the notification button para matabangan sa dinyo nga mo-grow pa ang ato ang YouTube channel. And also don't forget to subscribe ang Katabi with Ate Gems. Ang YouTube channel nato kung di ninyo makaplagan ang mga daanan nato mga istorya nga wala na diri. Sa mga kaigsunan nato nga ginansad nga mopada silang kaugalingong suwat, pwede na nyo isend sa papajoesuperb@gmail.com. Nya kung ginadyo mo ma-sure gid ninyo makuha niyo ang kompletong address, i-check lang ninyo ang video description below kay naa dito ang ato ang email ad. Again, sa mga naka-subscribe na, daghang salamat ninyong tanan. I hope nga ma-shoutout nako tanan no, pero dako na kong pasalamat nga naa mo diha nagpabilin kay makita mo gid nako sa inyo mga comments. So karong adlaw natay nindot nga istorya nga atong pagbabasahon, and it talks about an alarm clock. Ang tingog sa alarm clock mo ay pinaka-hate sa uban nato nung madungog ka na sayo sa buntag. I know nga, daghan ninyo makarelate nini nga dili ganahan makadungog sa bagting sa alarm clock. Very irritating sa uban, very disturbing. Pero kung imo sang pasagdan or imong pangon ang alarm clock, ikaw ra gyapon ang magbasol. Kita mo sa metaphor. Anyways guys, dito maglangay ug atuan na nga basahon ang istorya nga pinada sa tuang YouTube subscriber nga si Elias. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Elias. 42 anyos na ang panuigon ug sama sa kong introduction about alarm clock, diha po nakusugda ng akong istorya. Niya tong usa ka sayong buntag nga saba kayo ang akong alarm clock. Gusto na kong kabuton para i-off ang button para mahilom ang kaalingugngug sa akong dunggan. Pero di naman ako malihok ang akong kamot unya gibati kog tumang kasakit sa akong dughan. Niadtong buntaga, dili na dito ordinaryong adlaw sa akong pagmata. Ug sayo pa para mo trabaho. Lahi na dayto, Papa Joe. Giatake na day ko sa kasing-kasing ug may na lang kay na timing nga niabot sa balay ang akong stay out nga helper ug siya'y nagtawag og tabang aron madala ko sa ospital. I-fast forward na lang nako, Papa Joe, na operahan ko, and thanks God nga successful ra ang akong operasyon ug paglabay sa pila ka adlaw. Diya pagyapon ko sa sud sa ospital. Pero sa ordinary room na nga na ako nahimutang kay luwas naman ko sa critical nga kondisyon. Sunod sa mga adlaw nga na-admit ko sa ospital, wag gyud laing magbalik-balik ug bisita nako gawas kang Asel ug sa akong sister-in-law. Nako igsuon nga si Octavio nga mao ang bana ni Asel, pero maihapra sa akong tudlo ang iyang pagbisita nako. Kay napod siya ay nabisihan ug matud pa sa akong sister-in-law nga naka-experience kuno og midlife crisis si Octavio. Matud pa ni Asel nako nga nausab na kuno si Octavio. Nawa na ang iyang pagka-sweet. Lahi na gyud siya karon. Nausab na gyud sa puton na kaayo. Iyan naman lang gani ko singag-singagan. Ako na lang siyang gisabot kay idara naman. Pareho ra day mig edad ni Asel unya si Octavio kay maguwang na mug 5 ka tuig. Nagbasol ka nga sa imong ipakaslan. Pangutana ko pa kang Asel pero igo la siya nga nanghupaw unya nitubag nga bisan og ibalik pa ang panahon siya gihapon. Si Octavio ang akong pilion. Ang ako lang gyud nga concern kay ikaw, Elias.
Kinahanglan naman gyud unta ka nga magminyo para naakay katugbang ba sama ni karon. Walay asawa nga moatiman nimo. Tubag pa ni Asel, Papa Joe. Ikaw unta to'y nagatiman nako sel og ako pa imo ang gipili. Joke pa nako nga tubag nga to niya. Nanapog ka na Elias. Ayaw ko gina nga wa paghihapon ka move on. Tubag pa ni Asel. Ako? Wa ka move on? Dugay na oy. Di puti ka type oy, Sel. Nanambok naman ka. Di naman ka gwapa. Matod ko pa niya unya nagkatawanay dayon mi Papa Joe. Normal lang nga conversation lang namo ni Asel basta kaming duhara. Kung saan nga wa man gyud mi bisag usa ka tawo nga nakaibaw nga naa day mi kagahapon. Amo gyud ang gisekreto kay gilikayan namo nga makahibaw si Octavio kay basin pa og masuko siya. Tungod kay adopted lang ko, nagpakailawom ko og ni-giveaway sa kalipay sa akong maguwang nga si Octavio. Nagedad ko og 12 anyos dihang gisagop ko nila ni mama ug papa ang mga ginikanan ni Octavio. Nagdako manggug ko nga way ginikanan. Ang akong lola ra ang kauban nako. Pero dihang nitaliwan si lola, wa na ko'y nabilin pa nga nailhang nga pamilya. Palaboy-laboy lang ko sa kalsada hangtod nga nasud ko sa usa ka orphanage. Dili lang ko isulti unsang institusyon, pero abi na ko og nindot na nga akong kinabuhi dito sa suod. Yes, makakaon ako sa saktong oras kay nako'y tarong nga kahigdaan, napo ko'y training dito sa mga informal education. Gitudloan mig maayong pamatasan, gitudloan mi og pangadji. Okay kayo paminahon. Pero luyo niya na, ang bawas pod kay usa ka dautan nga pangitabo sa akong pagkatao. Di ko ganahan nga mo-mention diri but since nagsuwat naman lang gyud ko sa akong story dinhi, okay lang na ako nga isulti nga gimulisti ako. Di lang kay kausa kundi sa makadagang higayon gyud. Mo na nga dako nung kalipay diyang usa ka adlaw na nagikuha ko sa impyerno nga akong nasudlan. Ang mga ginikanan ni Octavio ang akong mga guardian angels, Papa Joe. Maguwang og edad si Octavio nako, ulitaw na siya nitong panahuna og nag-eskwela mi sa same school nga usa ka private school. Pero tungod kay di naman ko tinuod o di ko tinuod nilang anak, kay baw ko nga asar sa ko nga mulugar. Aw gyud nga ang nihangyo nga ngadto sa ko nag-adapt nga mag-working student ko sa eskwelahan para di na sila mabugatan sa tuition. Nag-janitor ko sa school. Manglimpyo sa mga kasagaran gamiton sa banyo sama sa mop o vacuum. O sa kadlaw niya to samtang naglimpyo ko sa lobby, nakatunog ko og basa sa sawg nga tiles unya na out of balance ko og natumba. Okay ra nga akong ulo pero nga akong kamot mo ay gigamit akong tukod unya nasamad og nagaras dayon nagdugo. Dili big deal nako nga natumba ko o nasamad. Gamay ra kay ito na akong butang para magpa-bebe. Napay mas worse nga nitabo na ko diyang naapa ko sa institution o gitawag nilag orphans. Nibangon ko og namapa ko sa mga sinina o sa akong sinina pero paghangad na ko, diyan ay babae nga naa sa akong tungod. Ang babae mao si Asel. Nga usa ka third year high school nga akong crush, Papa Joe. Nganong na-crush man ko kang Asel? Kung nakita lang mo niya, makaday gyud mo niya kay siya gyud ang typical nga teenager/high schooler nga magustuhan sa mga boys. Neat, puti, limpyo kay uniform, hamis, unya slim pud ug lawas. Not to mention, bright pa gyud. Di ko makatuo nga gitunulan kog panyo nga puti ni Asel. Ipahid na si mong kamot ay kabalaka, limpyo na, bago nang laba og plancha. Matod pa ni Asel samtang nagpahiyom diri nako, Papa Joe. Gisimot usan nako ang puti niyang panyo kay nagpanagan ako gamit sa panyo nga mamantsahan lang og dugo sa akong samad sa kamot. Nakuratan na lang ko diyang gikuhag balik ni Asel ang iyang panyo unya gigunitan niya ang akong kamot nga nasamad unya siya mismo ang ni-apply og pressure sa akong samad. Di pa ni enough nga first aid ha, Elias ha. Moto tag clinic para malimpyuhan imong samad. Gitawag ko niya sa kong pangan nga Elias. Nakaila po siya nako. First year high school lang ko and that school year maupod ang akong first nga tunob sa maong eskwelahan. Di ko makatuo nga naay nakapansin na ako nga sama kang Asel kay kasagaran sa mga students di man ko nila pansinon. Kisa ko'y muhatag o pagtagad sa ka janitor. Labay-labayan lamang ko nila.
Gawas lang sa kong brother nga si Octavio. Bili po ko kang Octavio kay basta magian ko niya nga magmap sa sahog, dili ko niya ikauwaw, makiistorya siya nako unya mangutana kung nakakaon na ba ko or na ba ko'y kwarta. Unya ingondahin ko niya nga di kuno ko magpakapoy-kapoy taman sa akong lawas. Sa pila ka buwan ako nga nasa mong school, murag si Asel ang first nga nitagad nako while nagtrabaho ko as a janitor. Balik sa mga first encounter ni Asel, wa siya masugot nga di ko madala sa klinik. Mauto nga nagkuyog ming duha og tungod niya natambalan ang akong samad. Samad nga kung buto na naon, layo ra kay sa kong tinai. Kung ako'y masunod, pasagdan na nako to. I know nga maayo ra to ang akong samad, Papa Joe. Pero katong sweet gestures ni Asel, mo hinungdan nga di gyud ako siya malimtan. Bisan sa akong pagkatug, na time nga matulala ko unya wa na ko makabantay nga nag-smile na day ko. While nag-imagine sa gipakita nga concern ni Asel diri kanako. Sukad niya to walay adlaw nga di mi makita ni Asel, kay siya man mismo ang mangita nako. Nakaibaw naman po siya kung asa ko pangitaon during my vacant time nga wa ko'y klase o wise schedule sa pagpanlimpyo. Ato man ko magtambayan sa storage room, butanganan sa mga silhig, dustpan ug uban pa nga mga cleaning materials. Ganahan ko dito kay peaceful ug walay laing tao. Bali, solo nako ang lugar, Papa Joe. Hi Elias, nakuratan ko sa kalit nga pagsuod ni Asel sa storage room. Huy nganong ni suod man ka diri, abog ra ba kayo diri niya? Naidaghang silhig, matod ko pa kang Asel. Gipangita man gud ka, and I know nga diri ti ka makitaan. Ako lang ni ihatag nimo oh. Dito mo gumitindahan si mama gahapon, unya nakitaan ako ni nga naka-display. Ikaw dayon ang akong naunaan. Nauwaw ko pero gidawat lang gyapon nako ang putos nga gitunol ni Asel. Salamat ani ha, pero sa balilan ako ni ablihan kay manlimpyo pa ko sa library. Tubag ko pa nga to niya og nipahiyom si Asel ug nitando dayon gawas sa storage room. Pagulin ako sa balay, pagkagabi ni sudayin ko sa kong kwarto, unya excited nga giablihan ang maong putos. Unsa kay sud aning gihatag ni Asel nako no? Usa ka alarm clock nga na-picture ni Mickey Mouse sa tunga ang sud sa maong putos, Papa Joe. Nakasmile pug ko. Giunsa ka pagkahibaw ni Asel no? Nga nakinahanglan kog alarm clock. Usahay kung lapoy ko og dugay makauli gikan sa school, malate ko og manta sa buntag. Need gyud kaayo nako ang alarm clock. Ug nagpasalamat ko sa hilom kang Asel. Nisamot lang ginoon akong gusto niya. Di kay guwapa lang siya, bright, butan pagyud og thoughtful. Grabe ang butok-butok sa kondughan niya to, Papa Joe. Mao nga nakana ko nga mao nakahato ang sign nga sa tao nga na in love. Sunod nga mga adlaw, sobra-sobra ang akong pagka-inspired sa school, labi na og makita nako si Asel nga maglakaw kauban sa mga amiga unya mubabay siya nako. Heaven na kay ko niya tong panahona. Usahay mo kalit og abli ang pultahan sa storage room. Maghangos nga musud si Asel para motunol nako og snacks. Unya tatawad musud na po si Octavio. Ari sa gawas Elias, wa pa munggoy magdili nimo nga mag-study sa library or bisan asa nga dapit din sa school. Punigi ka diha sa lobby or sa hagdan sa kantino. Matod pa ni Octavio nako. Okay ra ko diri Octavio mas ganahan ko diri kay walay samok. Ako ra ni tanan ang room. Tubag ko pa niya dungan sa pag-smile og dangkid dahat niya aron di siya mabalakan nako. Tuloy nga ng labay ang mga adlaw ug buwan ug nahuman na ang school year. Nahuman na gyud nako ang first year high school. Si Octavio wa na sa among school. Kaya ni-graduate naman siya ug una. Unya, college na siya sa Laing University, Papa Joe. Samtang si Asel kay mag 4th year na. Ahead si Asel nako pero same rami og edad. Naohe lang ko kay nakaundang man ko og 2 years niya tong namatay ang akong lola, Papa Joe. Bagay ra gyud unta mi ni Asel. So nahuna pa nako niya pero kutob ra gyud ko sa kaibog kay sa edad bagay mi pero sa kahimtang dili, Papa Joe. Sa akong pagtuo nga malubong na lang gyud ko sa forever ang akong pagbati kang Asel pero dili di ay, Papa Joe. Kay usa ka adlaw niya to samtang nanan-aw mi og salida kauban sa mama ug papa ni Octavio. Ang salida na part or eksena about sa usa ka boy nga in love sa usa ka girl pero di makasulti sa iyang feelings kay daugon siya sa kauaw kay pobre ang boy unya dato ang girl. Pero nagpakaisog ang boy kay matod pa niya nga kundi siya muhimog moves nga musulti siyang feelings sa girl, why paingnan ang iyang pagbati.
kundi siya musulti unsaon pagkibaw nga ganahan ba sab ang girl niya or wa. Ang ending, ganahan ra pud ang girl niya. Nagkauyab sila og nagpakasal and they live happily ever after. Sakto. Unsaon na to pagkibaw sa gilawom sa tubig ug di ta moambak. Matod ko pa sa akong kaugalingon samtang naghigda sa akong katri. Before ko natug, nagpa-alarm ko 1 hour earlier than normal. Plano na ko nga musayo ko adto sa school para makapanlimpyo og sayo. Unya mangita dayon og gigayon nga magkastorya mi ni Asel. Pero wa na ko makit si Asel nga nabuntaga. Mao to nga pag-recess nga time, nidagan ko paingon sa akong opisina. Ang storage room ba, Papa Joe? Kay basin og maghatod na sa og snack si Asel nako didto. Og tuod man, wa ko masayo. Kay sa liyo pa lang ako na nakitaan nga nagpadung na nga mogawa si Asel sa storage room. Nisyagit og kusog kaayo og nagpanawag sa iyang pangan ni Asel. Maputi unang gigayon nga nagsaba-saba ko sa eskwelahan. Nakadungog man pud si Asel. Unya iya kong gipaabot. Asel, may kinapa ka. Ako ihatag nimo. Matod ko pa niya, samtang naghangos nga nagdagan. Ni-smile si Asel nangutan na kung unsa ihatag nako. Naglingi-lingi ko sa palibot ug nagpasalamat nga way laing tao didtong lugara. Gikuot na ako sa akong bulsa ang usa ka singsing nga bronze dayon akong gitunol ni Asel. Asel, dako kay ning sentimental value nako ning singsinga. Bisan og dili ni tinuod. Singsing man guni sa akong lula. Gihatag niya nako sa wa pa siya namatay. Mao ba Elias? Unya ihatag nimo nako? Ngano nga hatagan man ko nimo og singsing? Kuan man gud, Asel. Niyan na akong lula nga sa wa pa siya mamatay nga ihatag lang daw nako ni nga singsing sa babae nga ako magustuhan og pakaslan. Cool ba na kay kung dughan niya itong panahon na papadyo na napaabot ko sa tubag ni Asel ug napaabot ko nga dawaton niya ang singsing. Pero gigunita ni Asel nga og kamot nga naggunit sa singsing unya ni-smile siya nako og ningon nga hipusa lang sa anang singsing sa imong lola Elias. Ayaw na ibasta-basta og hatag. Bisag kinsa kay nabiya na yung memories niya. Pila ka minutos nga nakalakaw si Asel pero nagbarog lang yapon ko nga natulala og nakaingon nga sayo pagyud nako. Nga nagpatuo ko sa salida. Salida ra man gada ito. While kini kong gibati kang Asel kay tinuod. Wala na. Nasuko na si Asel nako. So kadto Papa Joe, wa nami magkatarong istorya ni Asel kay wa na siya musud sa storage room para hatnan ko niya og snacks or pangumustahon. Pero kung naay time nga magian ko niya nga manglimpyo sa labi, mohayan hello ra siya nako. Managad gyapon siya nako, pero di nasama kaniadto nga tuon gyud ko niya og tuyo sa storage. Paglabay sa pila ka buwan, nahuman na ang school year ni samot ko nga nasakitan kay di na ko makakita ni Asel. Kay next year ana ni graduate naman siya og high school. Pero wa ko mawadig paglaom Papa Joe, instead na din kamot ko studies kay gusto ko nga ma-successful. Kung mahimo na kong accountant puhon, pangitaon na ko si Asel og nianang mga taknaa, di na ko magduwa o nga i-prove na ko kung usa kadako ang akong gugma ngadto niya. I was second year college taking up accountancy course dihang nag-celebrate si Octavio sa iyang birthday og pre-celebration na pud siyang paglampos sa iyang kurso sa college. Nag-dinner ming tibok pamilya sa usa ka restaurant diyang sa wa madugay usa ka babae nga akong nakitaan nga naglakaw padung sa among table. Ang familiar nga smile, ang cute nga mannerism o familiar face, di nako pwede nga makalimtan. Nga usa ka babae ra nga nagbuhat ani. Ang babae nga may akong gidamgo pirmi sa akong pagkatuo. Walay lain kundi si Asel. Abi nako og sa laing table moduol si Asel pero dili. Tungod kay sa among table gyud siya punteriya. Unya ni smile siya og ni Amin sa mama og papa ni Octavio. Pagkahuman, nikiss siya sa aping ni Octavio. Gilugod nako kung mga mata kay abi na kong nagdamgur ako. Pero gitawag ko ni Asel og ningon nga, "Hi Elias, musta?" Niyang ako hinay diyon ni smile og hilaw unya nitubag nga, "Okay ra." Gipailailan ni Octavio si Asel rin namo nga mao ni ang iyang long time girlfriend. Long time? Sa akong nahuna pa. Usa naman kalong ang ilang relationship. Sila nakanduha during those times nga bag-ong salta pa lang ko sa among eskwelahan. Manghiuwawon, aloof, ug di makahalubilo. And then niabot og kalit si Asel sa akong kinabuhi. Unya, nag-assume dayon ko nga ganahan siya nako. Pero dili di ay. Ako ra di ay nagdahom. Daghang nga nagduduwa sa akong nahuna niya itong gayuna samtang nangaon mi.
Pero wa ko nagpasabot nga nasakitan ko. Usa ka babae ra nga ako nagustuhan do na ay daghang mga babae sa school nga nagparamdam na ako pero wa ko magtagad kay si Asel ra gyud ang akong gusto. But I guess wanay katumanan ang tanan. Akong plano nga pangitaon si Asel kung mas-successful nako. Kay sila naman di ay sa akong brother nga si Octavio. Usa ka hapon niadto sa university nga akong eskwelahan padung na ko mogawa sa gate diyang naay nitawag sa akong pangaan. Nakulbaan dayon ko kaysa kung pagkita si Asel. Asel, nagunsa man ka diri? Pangutanan ko pa niya. Gipaabot yun ti ka Elias, gusto ko makistorya nimo. Tubag pa niya. Nanakay mi og taxi doon ni Asel unya after 30 minutes nga dagan ni pahunong niya ang taxi sa kalugar nga mingaw. Nanganaog mi unya dito lang mi nagstorya sa daplin sa dan ilawom sa dakong kahoy. Dili siguro kung nimo dadon dinhi og dili importante kaayo ang imong isulti nako Asel no. Unya nakita na ko nga medyo namuwa mga mata ni Asel din yun nga. Sorry kayo Elias. Tungod sa akong gibuhat, naglaom na hinuong ka. Unya gisulti dayon ni Asel ang tanan Papa Joe. Nga ang tinuod, si Octavio ang nagsugo kang Asel nga makig-close nako para di ko mag-lonely permi o para maka-feel ko nga naay nitagad o nakikistorya nako sa among eskwelahan. Close na gudaan sa una silang Asel ug Octavio and during those times na napudi sila mutual feelings. Katong adlaw nga giyatagan akong singsing si Asel dito pa kuno niya na-realize nga instead nga ma-at home ko sa school na-develop naman hinuon ko niya. Mo hinungdan nga distansya si Asel nako kay niya tong mga higayon na uyab na sila ni Octavio. Pero gisekreto lang nila. Kay dili pa man pwede nga mag-uyab-uyab si Octavio kay mo'y gusto sa iyang mamagpapa nga makahuman og college before mag-uyab-uyab. Nipahiyom ko kang Asel ang ningon nga, ayaw na mo ang big deal, uy. Don't feel bad at yourself. Okay naman ko. Matod ko pa nga to kang Asel. Nakibaw ko nga okay ra ka Elias. Ang ako lang ihangyo nimo nga, di lang unta nimo i-mention kang Octavio kay basin malain siya nimo ba. Ikaw akong giprotektahan kay di ko gusto nga naay conflict na tong tulo kung magpakasal nami. Natukan ko sa akong nadungog niya nga magpakasal na kuno sila ni Octavio. Makasali ka na ako, Asel. Bawno na ako sa kamatayon ng atong sekreto. Matod ko pa niya. Ang ilang plano nga magpakasal after college graduation kay wala na dayon tungod kay nagkasakit ang papa ni Octavio og namatay unya after 1 year ni sunod pod ang iyang mama. Kami na lang duha ni Octavio nagpuyo sa mong balay og si Octavio pod ang naggasto na kog eskwela. Hangtod nga nakahuman ko og eskwela og nakapasar sa licensure exam nga pagka CPA. 1 year after namatay ang mama ni Octavio, nagpakasal silang duha si Asel. Ug human silang kasal, nakiistorya si Octavio nako ug matud pa niya nga ampingan kuno nako ang balay kay kabilin pa sa among mga ginikanan. Pagpangutanan nako kung asa man day siya, ang iyang tubag nga maglain silang balay ni Asel. Unya, ako ang iyang papuyon sa among balay. Kay single pa man kuno ko, Papa Joe. Nanghipos na si Octavio sa mga gamit para pangandaman sa ilang pag-move out sa ilang new home ni Asel. Gitabangan ni Asel ag pamutos ang iyang gamit. Si Octavio og dihang nakalugar si Asel, nisud siya sa kong room ug nasiga iyang mga mata kay di makatuo nga napaghihapon ang alarm clock nga Mickey Mouse nga iyang gihatag diri nako sa una. Wonder pa na. Pangutana pa ni Asel nako. Uy, giampingan man gyud nako na. Pinalitan gyud ako nagbattery kumuhunong na og andar. Proud na akong tubag niya. Igo lang nga ni smile si Asel kay niabot naman siya likod si Octavio unya wa bisay ka sa sayoran nga ginalguhan ko og alarm clock ni Asel. That was the past, Papa Joe. Ug karon mao ang present. Ang present time kundi nalandig ko sa ospital sa edad nga 42 ug way asawa ug way anak, ulit taong guwang. Dihang makagunit na ako og cellphone, gi-open na ako ang akong Facebook ug dito na ako nabasahan ang akong mga kauban sa trabaho nga nagtag sa akong Facebook nga puros Get Well Soon. Napuno ang akong notification sa mga Get Well Soon nga kutubra sa comment section. Kaya bisag usa nila, wag yun bisita sa ospital, bisan ang hospital, puwerte rang duula. Ingon anak ka plastic ang mga tao usahay, Papa Joe. Di po na ako sila mabasol kay halos tanan na kong kauban sa trabaho, di sila ganahan na ako. Kay ako manggod, ang ilang boss. I feel you.
Na mga time nga makasaban ako sila kay basta trabaho, istrikto magyud ko. Naam gani mga higayon nga makadungog ko nga mga libak sa akong mga kauban nga lagi ko no. Sa puton kayo ko og ulitaong guwang. May na lang gani kay wa sila kay bawo nga virgin pa ko. Kay basin mapil pa sa ilahang libak. Mao gini tinuod Papa Joe sa akong edad, wa pagyo kasuway ang nag-iingon nga binugnuay sa leon o karnero. Daghang mga tao nga nagduda nga basin na ako'y tinaguan. Nagtuo sila nga wa ko makauyab o naminyo tungod kay bayot ko. Siya lang sa katawo nga nakaibaw nga dili ko bayot. Nagpakaulit taong guwang ko tungod kay ako ning own choice. And si Asel mismo nasayod nga somehow siya ang rason tungod kay siya ang nagbasted nako. Ay nasigbalik-balik ana, uy, dugi na kay kung naka-move on. Ako ning choice nga di ko magminyo. Matod ko pa kang Asel diyang nibisita na pud siya nako sa ospital. Over the years, Papa John, nagkasuod ming tama ni Asel as family. We treat each other as brothers and sisters. Pero kung moabot na gani ang problema nga sama niya nga giatake ko, nga hapit ko mamatay tungod kay wa ko'y kauban sa kinabuhi, iya na pud ibalik nga dapat na gyud nga magminyo na kuno ko. Dili na ko'y, uhay na kayo, tiguwang na ko. Wa na mo punit na kong babae kay mahadlok nga basin og igo raw niya ko nga magpapupo sa akong hugaw. Tubag pa na ko ni Asel, Papa Joe. Sa tinod lang daghan kayong gihatang nga babae si Asel nako. Napagani siya gipa-blind date nako. Bisag kinsa na lang ang iyahang maila-ila nga babae nga dalaga, iya ding isungog nako. Pero ang tanan niyang gibuhat ulay ni lampos kay ambot pa. Di magyuko ganahan og babae labi na og may bawan nako nga mangita or nagpangita. Ang but ako ipasabot nga di yugo pure o dili pure love kay tinuyo. Gusto ko ka na bang og naamang ni love nga moabot nako kanang murag seedlings ba nga mutubo lang siya iyaha nga wa tuyo up Papa Joe. Kung kanay mong gipaabot Elias ay nalang pagdahom nga moabot na mo join pa man gani ang uban og dating site para makitag partner. Kung ako pa nimo mangita kag babae og minyuan sa online na nga dating site. Mo nay gisulti ni Asel nako the day before sa akong heart attack Papa Joe. Pero never ko mo join og dating site. Ang wala ko masulti kang Asel nga gusto ko babae ka na bang inig unang kita pa lang namo ma-love at first sight dayon ko. Sama sa gibati niya many years ago. I guess wa pagyapon ko maka-move on kay nganong nga every girl nga ako maila-ila makumpara man gyud nako siya kang Asel. Pila ka adlaw pa ko nga nagstay sa ospital until one day giingnan ako sa doktor nga pwede na ako makagawas. Wa na ko dextrose or anything nga nakakabit sa akong lawans kay lagi mugawasay naman ko. Nagpaabot na lang ko nila ni Octavio ni Asel nga isettle sa ang akong bayranan sa ospital. Nadugay ko sila balik sa akong room mo nga gipadagan na ako ng akong electronic scooter or wheelchair. Pero di nakagawas na ko sa akong kwarto, dito po ko nakarealize nga mura naman day ko bakol nga nag-wheelchair. Moto nga nibalik ko sa akong room kay mag-crutches na lang ko Papa Joe. Diyan ako sa room dool sa pultahan, gisandig ang crutches o dito, akong gipaduol ang akong wheelchair o gikabot ang crutches kay ako untang gamiton. Gahi gigugu Papa Joe, kay giingnan naman unta ko sa doktor nga di usa mo barug nga ako ra. Ugtod man, sakto ang doktor kay padong nagyo ko matumba. Pero before ko natumba di tao nga nidali og alalay nako. Salamat nurse, medyo nawaw pa na kong sulti sa kababae nga naka-white og dress pero dili uniform sa nurse ang iyang gisuot. Pero tungod kay puti man ang iyang gisuot ug kadto na ako siya nakit-i, nag-assume ko nga nurse siya. Ay kadyut lang miss, nurse ka di ba? Pangutana ko pa niya. Nismile ang babae og nitando nga, yes, nurse siya. Nakasiguro ko nga first time ra gyud to na ako siya nakit-an og kadto pa gyud Papa Joe. Pero nga nung murag familiar man nako siya, labi na iyang smile ug the way siya maglihok-lihok. Sa tanaw nako, sa iya mga early 30s ang edad sa babae. Wa siya mulakaw, di lang siya sa room nako nga murag naay gipaabot. Pila ka minutos ang nilabay niabot si Octavio ug si Asel. Oh, Ivy, naabot na day ka? Nagilaila na mong Elias? Pangutana pa ni Asel sa babae nga nitubag pod nga wala pa mi magila-ila. Oh Elias, siya mong personal nurse ha, si Ivy.
Ako ng half-sister. Matod pa ni Asel din ako. Half-sister? Nari kay sister? Pangutana ko pa kang Asel ug nitubag po siya nga. Naka-remember pa ka sa gingon nimo sa una sa mong nahibawan nga naay anak sa gawas akong papa? Karon nagkaila-ilan nami. Gikan pa na siya probinsya, mga medyo magiwawon pa na siya. Matod pa ni Asel, Papa Joe. Wow! Mao di ay nga nakaingon ko nga familiar ang iyang naong sa babae kay naagyo di sila dagang similarities ni Asel niya itong batanon pa. Nakita na ko ang personality ni Asel sa pagkatao ni Ivy. Natural kay igsuon man day sila. I'm not sure og giplano na bang daan ni Asel ang pag-hire siyang half-sister as my personal nurse. Kaya nitong igayon na single pod si Ivy. Well, kung giplano man ganin niya, pues nilampo siya, Papa Joe. Walay sungog-sungog, walay blind date, walay extra push. Basta mo na akong nabantayan nga as days pass by nga kami na lang duha ni Ivy ang nakauban sa balay while si Ivy nagatiman nako. Hangtod nga na-improve na ang akong health ug makalakaw-lakaw nako, Papa Joe, nagka-improve pud ang among feelings sa usag-usa. Fast forward, Papa Joe, nagpakasal kami ni Ivy and it was supposed to be the happiest time of my life pero naasay pero. Na-diagnose og terminal illness si Asel. Kalitra kayo og paspas kayong panahon nga nibiya siya namo, Papa Joe. At tubangan sa haya ni Asel, mas kusog pa ang akong hilak kaysa kang Octavio. Hilak ng pasalamat sa tanang katuigan nga nakilailan ako siya. Wala ko niya pasagdi. So wa pa siya hingpit ni biya, iya pang gisiguro nga naay makapuli nga tao nga mutan-aw nako. Iyang gibilin nako ang iyang igsuon nga si Ivy. Sa adlaw sa lubong ni Asel, instead of flowers akong ibutang sa ibabaw siyang lungon, gibutang nako ang usa ka special nga butang nga akong giampingan sud sa dugay na kayong katuigan. Ang alarm clock ni Asel. Asel, hinaot pa nga magmalinaw ng imong panaw. Wala untay mga obstacles ang imong journey. Mao nga kining mong alarm clock, nga imong hinatag nako ako ning ibalik nimo. Sa panahon nga muhunong pagtingog ang imong alarm clock, fly high, dear sister. Sa pagkakaroon, Papa Joe, 2 years na sugad ni biya si Asel. Nakita na gipuli si Octavio niya nga laing babae. Samtang kami si Ivy na nami usa ka anak. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa o ginaot pa nga nagkahatag kini kalingawan sa mga followers ang istorya sa akong kinabuhi o gugma. God bless ninyo and your family. Imong magtatampo, Elias. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luha
Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang